Ang Lapu-Lapu City Government magpatuman og full road closure gikan Barangay Punta Inganyo hangtod Cordova karong Domingo, Agosto 10, 2025 alang sa Ironman 70.3 Lapu-Lapu base sa Ordinance number 17-002-2025. Sa Lapu-Lapu City, sirado gikan alas 4 kadlawon hangtod alas 4 sa hapon ang Newtown Boulevard padung Mactan Junction hangtod sa Lapu-Lapu Cordova boundary para sa bike leg og Mactan Newtown padung Punta Inganyo para sa run leg. Alang sa Iron Kids sa Sabado, Agosto 9, alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa buntag, sirado ang Punta Inganyo Barangay Road gikan gawas sa Dusitani Hotel hangtod Artera Hotel. Karong Domingo sa Cebu City, alas 4 sa kadlawon hangtod alas 12 sa udto, sirado ang Cebu South Coastal Road ang Plaza Entry hangtod El Pardo Intersection, lakip ang Cebu South Coastal Road Tunnel o Viaduct Bridge. Walay access sa CCLEC o Viaduct. Sa CCLEX, alas 3 kadlawon hangtod alas 12 sa udto, sirado ang tulay sa tanang sakyanan. Sa Talisay City, alas 5 sa kadlawon hangtod alas 12 sa udto, one lane merge ang northbound traffic sa SRP ug ginadili ang pag-agi sa mga trucks padung og gikan sa SRP. Sa Cordova, alas 4 sa kadlawon hangtod alas 12 sa udto, sirado ang mga daan padung sa Pilipog Tugavi Coastal Road ug Babag, Lapu-Lapu City. Si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, tigpamapa sa Lapu-Lapu City Police Office, miingon nga hapit 400 ka mga pulis ang i-deploy sugod kagahapon Agosto 7 ug bawal mag-leave hangtod matapos ang major events. Apil sa preparasyon ang Reyna Bulacna 2025 run nga ipahigayon karong adlaw Agosto 8 ug gilauman nga moabot sa 2,000 ka mga delegates ang mosalmot sa maong event. Ang City Traffic Management System ug ang mga traffic offices sa Cebu, Cordova ug Talisay gipahimangno sa mga motorista nga mulakaw og sayo, sundo ng mga traffic signs ug gamiton ng mga alternate na ruta aron malikayan ang kalangan labi na kung padulong sa Mactan International Airport. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.